Kanta ni. Usay imong kantaon. Unsay kuan dia? Balaan nimo. Manggang aslum. Manggang hilaw, itong manggiyaw yaw. Manggang hilaw. Dire medyo tawa ko init medyo kayo. Dili kay usuga po dire kay. Usa may purpose na to nga dire mo tanangan ta. Hayag ang bulan. Asa mo ta mga to? Hayag ang bulan. Ha? Hayag ang bulan. Mamisita o Kumisita taron. ha? Kumisita taron ni dalaga diaw. Ada to Practice tag kanta kay na may dalaga dia. na. Practice tag kanta. Kana. Ay makauyab ta. Kani. Eh kini mga upaw ay mga uyab. Unsay kanta ni pusong bato? Ha? Kung kailangan kita. Kailangan kita? Oh. Kailangan kita. Ana. Ngayon at kailanman. Say sunod gali. Nalimot mo ko, say sunod. Ang sulod na kuan. Hindi ko na. Kana. Abing Rodrigo. Purimak ba? Sinayang mo. Ugilaw ko. Tulo ko laway Mga ando. ng Diyos. Ang puso ko'y lumilitaw Sa ibang mundo. Grabe! Murag, ang tingog dos katabato, ang gitara nas libungan. Ana, mao. Konti lagi sa gitara. Ha?